We are here to greet you on your Natal Day. We are here to see you on birthday round the day. It is a happy birthday. We are happy to now we sing with all our hearts because we love you so. It is our birthday round the way, all day, happy holiday. It's a happy birthday round the way, all day. It is a happy holiday. It's a happy birthday round the way, all day.
Happy birthday to you. May your God bless you. May the Lord God bless you. May the Lord God, may the Lord God, may the Lord God bless you. Happy birthday, Nanay. Sa mga bango ka nga ito. Ang gitara, tulad natin ang pasalamatan. Ipalalo na ang trumpeta. Sa imong kaayo ang Ginoo siyagang ulan sa kaayo sa pasayong pagtigupa wali sa makanina kay kunta Ginoo uban sa atawang magyaka tuhan sa mga ani sa langit yuta tutugan na ang gitara ipalalo na ang trumpeta ang Ginoo sa guma pasalamatan na tutugan na ang gitara ipalalo na ang trumpeta salamat Ginoo sa imong kaayo. Sa ngalan sa mahal, sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Dahil ng Diyos, dahil ng Diyos, kinsa nahigugma ka nato, nagpuno sa atong pinagili, uban sa kalipay hangtod sa kahangturan. Matigtuig isip pagsaulog sa atong adlaw nga tanhan, atong gihandom ang gasa sa kinabuhi. Naghihatag ka nato sa Ginoo, karon atong pasalamatan ang atong mga ginikanan, ang katungtanan nga nahigugma na nagamuma ang nagtudlo ka nato sa Diyos mong gugma. Pulong sa Diyos. Inutlo sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Nagpasalamat ako sa Diyos sa matag higayon na maghandom ako kaninyo. Ug gikalipay ko ang pag-ampo kanunay alang kaninyong tanan. Tungod sa inyong pagtabang kanako sa bulhaton sa Ebanghelyo. Sukad sa una pa, gayong adlaw hangtod karon, ug busa siguro ako nga kini maayong buhat, nagisugdan sa Dios diha kaninyo. Padayunon gayud niya hangtod mahuman kinis pagbalik ni Kristo Jesus. Angay gayud nga bation ko kini alang kaninyong sanglit gimahal ko man kamo. Kay nakig-ambit man kamong tanan ninyong pribilehiyo nga gihatag sa Dios kanako, dili lamang karon nga nabilanggo ako kung dili samtang libre pa ako nalipod ug magpalambo sa buluhaton sa Ebanghelyo. Nasayod ang Dios nga tinuos kong pagbati alang sa kaninyong tanan gikan gayud sa kasing-kasing ni Kristo Jesus. Ang akong pag-ampo alang kaninyong mao ang pagtubo unta ang inyong gugma, kahibalo ug kaalam sa paghukom aron makapili kamo sa labing maayo. Sa inyon niini maputli kamo ug walay kasaway diha kaninyo unya sa pagbalik ni Kristo. Matugub unya ang inyong kinabuhi sa mga maayong hiyas nga gikan ni Jesucristo alang sa himaya ug dungog sa Dios. Ang pulong sa Ginoo.
Salmo Responsorial, ang atong tubag, o Ginoo, una kami sa imong gugma, ug mag-awit kami sa kalipay. Ibalik mo ang tawo ngadto sa abo, nagaingon ka, balik o mga anak sa mga tawo. Kang usa ka libo ka tuig diha sa imong atubangan, ingon og kagahapon lamang. Kung mulabay na kini, ingon og usa ka pagbantay sa gabi. Tubag. O Ginoo, kuna kami sa imong gugma, ug mag-awit kami sa kalipay. Tudloy kami sa matarong nga pag-isip sa among mga adlaw, aron makakabot kami og kinaadman sa kasing-kasing. Balik na o Ginoo, kalus apa, kaluy ang imong mga sulugoon. Tubag. O Ginoo, kuna kami sa imong gugma, ug mag-awit kami sa kalipay. Sa kadlawon pa, pun-a kami sa imong kaluoy, aron musinggit kami tungod sa kasadya o kalipay sa tanan namong mga adlaw. Ang naigugmaong pag-alima sa Dios nga atong Dios magpausbaw unta sa buhat sa atong mga kamot alang kanato. Tubag. O Ginoo, kuna kami sa imong gugma, ug mag-awit kami sa kalipay. Litanya, daygon ta ang Ginoo sa tanang mga binuhat. Dayday ka ang Diyos hangtod sa kahulugan. Daygon ng Dios kinsa nag-umon kanato gikan sa abo ug mihuyop ug kinabuhi sa matag usa. Dayday ka ang Diyos hangtod sa kahulugan. Daygon ng Dios kinsa diha sa iyang dakong gugma. Gipadala sa iyang bugtong anak aron pagluwas kanato. Dayday ka ang Diyos hangtod sa kahulugan. Daygon ng Dios kinsa nagiya sa atong mga tunog subay sa maayong dalan. Daygon ka ang Diyos hangtod sa kahulugan. Daygon ng Dios ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Daygon ka ang Diyos hangtod sa kahulugan. Magampo kita nga dito sa Amahan, ang tagiya og tilugdan sa kinabuhi. Pinaagi sa mga pulong nga gitudlo kanato sa atong Ginoong Hesukristo. Ama, namo na ka sa ngalan, pagdaygon nimong ngalan, bukod ka na mo ang inigilihan, at tumanin pagbuot inisita ang Jerusalem. Ang kalayo namo sa matag-alaw, ihatag ka namo karumadawa. Pasaylo kami sa among mga sala. Ninyo nagpasaylo kami sa kasalakan namo. Kung dili mo kami itugyan sa kalulay, hinanualos sa kami sa kadawatan. Amen. Diyos nga magbubuhat, mapasalamaton kami muhalad o pagdayeg tungod sa gasa sa kinabuhi. Pamatiya nga mo pag-ampo ni Nanay Abel, imong sulugon, kinsa naghandong karon sa iyang adlaw nga tawhan, ug nagmalipayon sa imong mga gasa sa kinabuhi ug gugma, pamilya ug mga kahigalaan. Panalangin siya sa imong presensya, ug hupnga siya sa imong gugma aron magmalipayon siya sa daghan pang mga katuigan, kinsa kinabuhi makapahimuot kanina. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Nga ang Diyos manalangin ang magbantay ka natin. Amen. Nga ang iyang nawang magdanag o magmaluluyon ka nato. Amen. Nga magsudong siya ka nato diha sa kaluyo, itugyan ka nato ang iyang kalinaw. Amen. O makagagahom nga Diyos manalangin ka natong tanan sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ano lang? Pwede lakot. Wala na connect. Again. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the Lord God bless you. May the Lord God bless you. May the Lord God, may the Lord God bless you. Eh, pasunod itong gitarista kay. Gitarista sa gawas.
Dayo. Salamat kayo sa inyong pag-aniwag.